ang atong nga isgutan, the doctrine of adoption. So kini atong gikuha sa Westminster Confession of Faith chapter 12. O wala may lain nga section kini ramang gyud, wa man butang og section. So usa lang ka statement, bali usa lang ka section ang niya dinhi. Ug atong basahon, all those that are justified, God vouchsafes in and for His only Son Jesus Christ, to make partakers of the grace of adoption, by which they are taken into the number and enjoy the liberties and privileges of the children of God, have His name put upon them, receive the spirit of adoption, have access to the throne of grace with boldness, are enabled to cry, Abba, Father, are petted, protected, provided for, and chastened by Him as by a father, yet never cast off, but sealed to the day of redemption, and inherit the promises as heirs of everlasting salvation. Makita nimo dinhi ang usa ka statement nga wala gikay kuhatagi og pansin, bisan sa mga reformers sa unang panahon. Di gikay ingon nga although kini na nahatagan man gyud og pansin, sorry, pero ang wala gyud na emphasize, wala gyud hatagi og dako nga lugar sa preaching ug sa teaching sa mga reformers o during sa time sa Reformation. Kay of course ang ilang gi-prioritize mao ang doctrine of justification by faith alone, kay mao to ang pinaka gikinahanglan sa ilang panahon nga kinahanglan ma-emphasize gyud ang justification by faith alone over against the Romish doctrine of justification, nga gisagol, gi-confuse sa sanctification by penance and by penitence o human merits. So apan dinhi sa Westminster Confession of Faith, ilang gihatagan og happily lugar sa maong confession. O dinhi muni ang very critical nga butang gumikan sa pipila ka mga rason nga atong mahisgutan. Usa na niini kay kini adunay kalambigitan sa Christology, sa doctrine about Christ, about Jesus Christ. Kay sa atong panahon wa na kuha na po sa amo nag brown out. Well, sa atong panahon dinhis sa atong lugar sa Pilipinas, ang doktrina sa pagkaanak sa Dios usa ka importante sa rason nga mauni ang status nga ipaangkon sa mga kulto labi na sa Iglesia ni Cristo, no, sa mga Arians nga sa diha nga mo tudlo kita nga si Christ anak sa Dios, ang ila dayon nga ibato pag balik ka nato mo nga ang ilang teaching nga ang kada usa ka nato sama kang Christ, mga anak usab kita sa Dios. Bus ang pag-anak ni Kristo sa Dios sama sa atong pag-anak sa Dios. Ug sa diha nga sila mo istorya nga anak si Kristo sa Dios, ang ilang meaning niya nga adopted lang nga anak sa Dios, dili gyud ingon nga anak sa Dios nga nagapanag-iya sa substance sa amahan. Para sa ila is sama ra gihapon ang pag-anak ni Kristo sa Dios sa pag-anak sa Dios sa mga anghel, kay usahay ang balang kasulatan ang ilang tawag sa mga anghel mga anak sa Dios man. Apan dinhi makita nato nga si Kristo sa Christology, siyempre anak siya sa Dios,
o eternally bigatin siya sa eternidad o si Jesus Christ dili ingon nga sinago kundi the only begotten Son. Ang sa iya is sa Greek is meaning na he was the monogenes, the only begotten Son. Ang maurag yun siya, wa nagilain. So ang pasabot sa diha nga tawgon ta nga anak sa Dios o mga anak sa Dios, dili kita o wala kita makapanag-iya sa maong status ni Kristo. Kasi Kristo lang ang naay pagkaanak sa Dios. O dinhi si Kristo, no? Imagine kung unsa ang iyang pagkaanak, eternal nga anak siya sa wala pa ang creation na anak siya, sa wala pa ang tanan na siya, sa wala pa ang mga spiritual beings, sa mga angels, demons, whatever. Of course, ang demons is result na lang na sa ilang pagkatagak ingon nga mga anghel. Pero sa wala pa na, dunag yoy anak inusarang anak sa Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. O ang iyang pagka-anak sa Dios nga nag-inusara nga anak sa Dios, eternal. Walay point in eternity nga wala pa siya. Kung dili the whole eternity, nag-endure ang amahan, busa nag-endure ang anak. No? So gikan sa walay sinugdan nga dunay amahan, dito po wala po'y sinugdan ang iyang pagkaanak. So sa diya maka-enkwentro ka o usa ka iglesia o kaning iglesia ni Manalo sa mga Arians, mga sama sa mga Jehovah's Witnesses, kinahanglan ma-emphasize gyud ni nga si Kristo Jesus mao ang bugtong anak sa Dios o ang iyang pagkaanak dili adopted, kundi siya lang ang anak nga adunay substance nga sama gyud sa amahan, o ang iyang substance sa amahan dili kay similar kundi same ang substance. So dinhi sa atong pag-anak sa Dios gitudlo nga by virtue of adoption. Kay unang-una ang atong status creature lang ta, mga created beings lang ta, hinimo ta sa Trinidad, gihimo ta sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Kita mga created beings o kung tanaw nimo ang kanang chasm, ang gap tali sa creator o sa creature, no, grabe kadako ang chasm nga tungod ni ana dili gyud pwede nga dunay panag-abot sa ato sa creator, sa creatures. Naagi dako kayo nga gap, nga infinite nga gap, no, nga dili pwede masumpayan unless kung ang Dios mismo mag-adjust o mag-condescend diri sa atong level ingon nga mga tao. Now si Christ sa iyang incarnation nag-condescend, o diha sa condescension ni Kristo ingon nga natawo sa usa ka Birhen Maria, busa tungod ni ana dunay relasyon nga namugna tali sa Dios ug sa tao, o dili tungod kay niadto ta sa level sa Dios kundi ang Dios mismo nahimong tao, ug busa adunay relasyon nga nahimo. O usa niya sa mga relasyon mao ang pag-adapt kanato ingon nga mga anak sa Dios. So now anak sa Dios nga Trinidad, dili anak sa Amahan, kasi Jesus Christ ra gyud ang anak sa Amahan. Kundi anak kita gi-consider o gi-regard nga mga anak sa Trinidad nga Dios. Mga anak by virtue of adoption, by virtue of the grace of adoption. So kahibalo man ta nga kung ang i-adopt nga usa ka butang, no, nga himong usa ka anak. So ang tanan nga privilege sa usa ka anak naangkon pud sa adopted. Now ang adoption dili lang kay mere adoption lang, kundi i-adopt ingon nga mga anak, no, kay kita sa amo nga balay
ana ay daghang adopted, pero wala gid gi-adopt namo ingon nga mga anak. Adopted lang uh, in terms of just getting them from their former place to our place. O naa si adopt ato nang ginagamit nga gi-adopt lang, dili adoption gyud nga ang tanan nga privileges ihatag kundi pananglitan mo adapt na apoy adopted namo nga mga ngalanggam, no gi-adapt namo dili adoption kanang word nga adapt sa ato nga context ingon nga Pilipino nga ato nang gigamit, meaning na atong gikuha o atong gialimahan, atong giamuma, no atong gi-take care o ang tanang panginahanglan gihatag sa iya. Usay ato nang gamiton ng word nga adoption sa ato sa Pilipinas nga konteksto. Gi-adapt nato ang usa ka iro, no? Laaw nga iro o laaw nga iring atong gi-adapt. Lahi na siya, dili na mo gihimo sa Dios kanato. Ang adoption nga gihimo sa Dios ato, gihimo gyud ta, gitratar gyud ta og ang status nato, ang legal status, no? Status gyud ingon nga mga anak, sama gyud sa usa ka anak. So ang buot pasabot ni ana nga ang treatment sa usa ka anak, legal nga anak mo ang treatment sa alang kanato. Unsa ka privilege sa alang kanato, no, nga ang treatment sa usa ka anak, ang legal nga status sa usa ka anak atong naangkunan. Usa ka privilege sa alang kanato. Si Pirnan. Salamat. Si Pirnan siguro ang nakapasiga sa among kuryente kay nisiga man pag abot ni Pirnan. Okay, so dinhi ang atong status, ang treatment sa Dios kanato, treatment gyud nga kada usa sa ato ingon nga anak, dili nga adopted lang nga hayop, no, murag ga-adapt og iro sa atong panimalay niya ato lang bahugan siya, at least mabuhi lang siya niya, komportable siya, dili na siya maglaag-laag. Dili mo na ang adoption nga atong naangkunan, kundi adapta ingon nga mga anak sa Dios. So makita na nato in fact ang adoption din makita nato nga gikan sa eternidad gituyo na sa Dios. No, gikan sa eternidad dunay decree to adopt us into His family. Kana gitudo sa kasulatan na sa Ephesians 1:5, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to Himself. So makita nimo nga ang istorya dinhi is gihimong adopted children kita. Unsa ka privilege. Ug muni siya ang usa ka privilege kanato nga sa wala pa ang paghimo sa tanan nga butang, sa wala pa ang kalibutan mutungha, aduna nay adopsyon nga giplano alang kanato, alang sa matag usa kanato. Anyway, giplano pa man lang kay wala pa man ta sa eternidad. Pero si Christ ug ang Amahan aduna nay conversation, aduna nay agreement tali kanilang duha nga although siya lang ang anak nga nag-inusara ug siya lang yun ang bugtong nga manununod sa tanang nga butang apil ang pagka-Dios iyang sundon. Pero kung maghisgot na gani og adoption, no, ang iyang tanan nga mga pinili iya na nga predestined alang sa adoption. Muni ang
wala ma-emphasize no sa kaayo sa diha mo tudlo ang kasimbahanan sa doctrine of election or doctrine of predestination. Kaya tama na predestinated to salvation ang ilang ginatudlo. Pero diri gyud sa Ephesians 1:5 particularmente gitudlo gyud ang adoption of children. So mga anak sa Dios nga Trinidad, no? According to the good pleasure of His will. So ah, wala siya na influensyahan o bisan kinsa, of course wa may lain nga na-exist sa eternidad. Sa dihang iya kining giplano. Siya lang, ang Trinidad lang ang naginusara nga Dios. Mao'y nagplano ni good pleasure niya kini gikahimuot niya. Dili sama sa usahay sa atong panahon karon nga usahay na ay panahon nga mapugos ang usa ka tawo mo adapt kay wa man gyud choice pananglitan. Naay usa ka magtiayon nga naanay mga anak niya sufficiente lang ang ilang kita, income nila sa ilang trabaho para sa ilang panginahanglanon sa panimalay. Dahil nahitabo na sa ka babae nga nabuntis na unwanted child, infant, nga gibutang sa basket niya gihabulan lang sa iyang lampin, dayon gibutang dia sa pirtahan sa mong panimalay nga daghan ay anak. So kanang bata wa may choice gyud ang tagbalay, gikuha na lang. Murag lain ang buot niya, murag di man siya kaadapon, kung sa alang-alang man iyang ilabay rang bata, di man pwede niya ilabay, no? So sa iya, dili, wala siya kahimuot, murag napugos lang. Mo-adapt sa mong bata. Labi na kung siguro ang bata, labi na kung ang bata dili kayo pleasing. Or usa ka bata deform. Ang tagbalay murag di gyud kayo wala gid sa iya maayong panhimuot nga mo adapt sa mong bata. Para sa iya mahimong liability, mahimong problema. No? So kana ang realidad sa tawhanon nga kining sitwasyon. While sa Dios aduna siya'y maayong kabubuton, na siya'y nahimuot gyud siya nga iyang giplano nga i-adapt kining tawhana. Adapt si Aldin Manatad, si Fernan Bungabong, si Jean, si Cedric, Rocky Sibahon. Na siya una ang grabe ka maayo ang iyang nindot ang iyang nahimuot gyud ka siya maayo no sa iyang desisyon. Musa na siya ka dapat nato i-reflect unsa ka privilege kita nga makasasala kita no usa kita ka dili angay sa grasya wala gyud rason nga i-adapt kita. Katong akong ingon kaganiha nga usa ka unwanted child kay deform pikas wa siguro isa ka mata unsa ba nya basakiton pa gyud mungiwi-ngiwi pa gyud i-adapt dito sa usa ka pamilya nga naa na daghan ay anak daan. Sobra pa ta anak atubangan sa Dios. Walay comparison, sobra pa ta kay grabe ta ka makasasala o grabe ta kadautan. Pero despite ana ang Dios ang iyang plano in His good pleasure giplanuhan ka nga i-adapt. No? So kana nga butang usa ka maayo gi kaayo nga butang nga nahitabo kanato. Og labing maayo unsa pa ka maayo unsa pa ka dako ang atong pagpasalamat ang pagkinabuhi nato ingon nga sukli sa gihimo sa Dios kanato although dili nato mabayran ang iyang kaayo. Galatians 4:4 But when the fullness of the time was come, God sent forth His Son, made of a woman, made under the law.
to redeem them that were under the law, that we might receive the adoption of sons. Na notice nga ang balang kasulatan, kamo nga mga babae, no? Ang mga babae, dapat dili mo mangluod ani nga statement. Adoption of sons. Kay legal kini nga ang nganong son ang gisgutan diha. Of course na mga mga passages sa balang kasulatan nga naghisgot nga we are sons and daughters of God na anak. Pero dili adoption of sons gumikan kay sa Hudiyo, no? Sa Hudiyo ang mga anak nga lalaki raman gyud ang makapanunod sa inheritance, no? Sila raman ang heirs sa inheritance. Ang mga babae kay maminyo man dito sa laki nga isig ka Israelite, so ang inheritance sa iyang bana mo ra po iyang panundon. Nga na siya. Sa atong balaod karon diri sa Pilipinas, dili man ingana kay sa dihang dunay property ang ginikanan, no? Ang kuan gyud na equal gyud na ang pag divide sa property. Ang babae o ang mga lalaki, no? Parehas. Although nga nahin hibaw-an nga mga amahan, ang uban sa diri mga professing Christians, patay na ang uban nga in town luoy ang mga anak niyang babae kay wala niya gihatagan sa yuta nila. Dako-dako ra ba ang yuta niya. Ang mga babae in town wala kay kuno mo iyang girason, may kuan mo ba di man na mo musunod sa akong apelyido, so dili na lang nako hatagan sa akong yuta. Pero sa balaod yun nato equal unsa kadako, no? ang ang panunod sa lalaki mo gyapon ang sa babae, no? Na ando nay gitawag na siya nga extrajudicial adjudication nga ang tanan equally kinahanglan makapanunod sa ilang amahan, sa unsa ang naa sa ilang amahan, in property ownership. Now diri sa mga Hudiyo, no, sa labi kang sama kang Apostol Paul tungod kay ang mga lalaki raman sa alang sa ilang balaod sa una ang makapanunod. So gi-adapt niya kini nga concept nga panulondon alang sa kada usa ka Christian nga ang adoption mo unay nahimo nga reason or nahimo nga ground nga pati ang mga babae ang son ang privileges sa son iya pud sa babae, sa mga anak nga babae, sa females in general, sa Kristohanon, sa kababayenan. So unsa ang adoption sa mga anak nga lalaki, no? Mora pud ang madawatan sa mga babae, no? So kanang concept of sonship naa na pud sa mga kababayenan, no, sa tanan. So kanang adoption of sons gi tuyo kana nga idea aron nga ipakita nga ang tanan makapanunod, lalaki man o babae, no? Ang lalaking Kristohanon o ang babaeng Kristohanon, tanan sila gihatagan sa maong privilege o maong rights. Maong rights. Dapat ako na mention kana kaganiya. Di kay privileges lang uli, rights. Ang pagkahimong anak sa Dios o ang pagpanunod sa unsa ang inheritance rights, no, sa kada usa ka kanato. Apan of course rights sa ato karon rights, pero tungod kay lagi endowment raman privilege alang kanato. Pero sa ato nga sa balaod karon rights ang tawag niya na. Now diapod sa gingarian sa Dios, ya sa iyang tanan nga gi-own sa Dios sa tibuok universe, ang kada anak sa Dios, babae man kung lalaki, adunay gihatagan og katungod o rights mahimong nga
maka-exercise sa maong sonship. So, with regards sa inheritance. Dinhi, kinahanglan nga atong ipaluag-luag ang atong hunahuna. Sa atong sa karon sa atong panahon karon, ang NASA o ang uban pa nga mga nasod sa atong Earth nagpadala og dagko kayo nga satellite sa dito sa orbit, sa Earth's orbit. Og ang mga satellite karon dagko kayo, millions, billions of dollars ang worth sa maong satellites nga naanay kamera, naanay video camera nga nagakuha og mga pictures, mga motions, napoy of course sa bulan karon, dito sa Mars naa na pod, kanang gitawag nila nga kanang naay nag-explore karon sa Mars ang usa ka robot dito nga nagadala-dala og kamera. Now dito sa kalawakan sa Earth's orbit, nagpadala po sila dito og dako kay ang kamera, millions, billions of dollars ang worth nga gina-videohan o unsa ni gina-photograph niya ang mga galaxies. Sa akong page, akong gi-share ang daghan nga photos sa galaxies, lain-lain nga galaxies. O makita nimo sa akong news feed sa akong Facebook. Nga diha sa kada galaxy, daghan nga constellations na sulod sa galaxy. Sa atong galaxy, namantay Milky Way man ang atong galaxy. Now, sa Milky Way, daghay mga constellations. Now, sa usa ka constellations, ang usa ka constellation pungpong na sa mga kabituunan o mga planets. Hindi ka na nga pungpong daghan na kay millions of planets or stars sa usa ka constellation. Now, kanang constellation daghan pod sa usa ka galaxy, millions pod ka mga constellation ang sulod sa usa ka galaxy. Now, imagine unsa ka daghan sa galaxies sa tibuok universe. Daghan numberless ang kadaghanon sa galaxies sa universe. Onya gipanag-iyahan ka na tanan sa Dios nato. O kay anak man ta gi-adapt man ta ingon nga mga anak sa Dios. Imagine kung unsa ka kadaghan sa atong gipanunod, ownership, kaning gipanunod nga property sa Dios. Imagine unsa ka dako nga privilege nga gi-adapt ka ingon nga anak sa Dios, o sa dihang gi-adapt ka nakabaton ka og rights sa pagpanunod sa tanan nga creation. Ingana ka dako ang privilege nga diri sa planet Earth lang gani, grabe na ang pride nga maangkunan sa mga yutaan kanang mga asindero nato. Mismo sa planet Earth na ay mga dagko kanang mga richest person, sila na Bill Gates, sila ni Elon Musk, kining nga mga tawhana sila ni Mark Zuckerberg, uban pa mga richest persons kini, daghan kay katigayunan sila. Imagine unsa ang feeling sa mga anak ani mga tawhana nga gapanunod sila sa pinakadato sa planet Earth. Unsa ang resources sa ilang amahan, sila ang mas musunod. Sila ang ears. Now, kagamay-gamay ra sa ilang posisyon,
Tapos ang ilang mga manununod garbuso na kaayo, proud na kaayo nga mo atubang sa kalibutan mo ingon nga ako anak ko ni King Bolkiah sa Brunei, anak ko ni Elon Musk, anak ko ni Mark Zuckerberg, anak ko ni Bill Gates. No, imagine uh, kining mga tawhana, mga big times nga mga tao, kung unsa ka garbo ang ilang mga anak, no? Unsa ka proud ang ilang mga anak nga makapanunod sa ilang mga katigayunan, sa ilang mga riches. Kana gamay rin kayo nga point sa universe ang ilang riches, ang ilang katigayunan, gamay lang kayo. Wa gani siguro magkatunga sa whole planet Earth. Wa gani magkatunga sa usa ka kontinent. Wa gani magkatunga sa usa ka country ang ilang wealth. Pero grabe kaayo ka dako kaayo ang atong tan-aw sa mga ears ani nga mga tawhana. So now imagine unsa ka atubangan sa Dios nga naa ka sa planet Earth, gipakamatyan ka ni Hesukristo, gipili ka sa eternidad aron mahimong joint heirs ni Christ. Unya joint heir ka ni Christ, unya ang tanan nga butang nga iya ni Christ apil ka nakapanunod, unya tan-awa ang mga galaxies nga nag-exist karon nga nakuha sa kamera sa mga satellites nga perting daghana sa mga galaxies nga di na maabot sa ilang lente, sa ilang kamera ang kadagan, dili na maihap. Unya ikaw magapanunod ka sa moong panulundon sa tibok universe equally uban sa lain nga mga anak sa Dios. Receive the adoption of sons. Sa busa suma sa Romans 8:17, no? Matod pa niya, and if children, then heirs. Heirs of God, and joint heirs with Christ. Na duha ang iyang heirship. Heirship sa Dios ug heirs, joint heirs with Christ. So, heir ka sa pagka-Dios, sa Dios. Although wala ka mahimong God, wala ka gideify, no? Let's be clear on that. Nga wala ka gihimong Dios. Dili ta mo tudlo sa mga doktrina sa Mormonism nga mahimo ta nga Dios. No, dili ta mahimong Dios kay usa ra gyud ang Dios. Mao ang Dios nga Trinidad. Pero magapanunod ka sa maong Dios. Magapanunod ka sa maong Dios ug magapanunod ka sa tanan nga creation sa Dios. Joint heir ka. And if so be that we suffer with him, that we may be also glorified together. So ang puntos ni Apostol Paul nga na dunay suffering sa atong panahon karon, pero let's be aware nga joint heir ta ni Christ. Mausap sa John 1:12, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. O kanang mga kaigsuonan sa atong murag practical, pastoral nga pag-istorya nako dinhi. Dili nato kalimtan kini nga butang sa atong pagkinabuhi. Dili ta magkinabuhi ingon nga daw wa kitay labot sa heirship sa universe. No, dili kita dapat ang atong pleasure, ang atong joy, no? Ang atong joy dapat wala nakatutok sa gagmay ra nga butang aning kalibutana. Di nato ibaylo. No, ang atong dako kaayo nga privileges nga gihatag sa Dios kanato compare sa gagmay lang nga pleasure niining kalibutana. Ana ka angay nga sa atong pastoral nga mga sa pastoral handling nato sa Word of God.
Ingana dapat ang atong ah, advices sa atong mga katawhan nga gipiyal sa Dios kanato nga kagamay-gamay ra sa kalipay sa mga tao ta sa tagakalibutan nya magapakasama ta kanila nga as if ang atong kalipay naa sa morsel of bread sama ba sa kang kining Ismael nga gibaylo lang ni Ismael, no? Ah dili Ismael si kining Isaw. Sama ba kang Isaw, ang gibaylo lang ni Isaw, pinaagi lang sa gamay nga morsel of bread, ang iyang pagka-ear, ingon nga ah, ang ingon nga kamagulangan nga anak kay sa Bible basta kamagulangan ka, no, mura na pud nga ikaw ang nanag-iya sa tanan. Although nga of course imong hatagan gyapon ang mga manghod, pero ikaw gyud ang hatagan og dako nga katungod sa katigayunan sa imong amahan. Muna ang rule. Now magulang man gyud si Isaw, iya lang gibaylo ang iyang privilege ingon nga magulang nga siya ang manag-iya sa halos tanan, no, nga katigayunan ni Jacob nga ilang no ni ni kining Abraham nga ilang amahan na Isaac, sorry. Isaac nga ilang amahan. No? Ang tanan nga katigayunan ni Isaac nga amahan naa sa disposal sa kamagulangan niya nga si Esau unta. Pero ang nahitabo niini mao na nga si Esau iyang gibaylo lang ang maong responsibility, ang maong privilege, ang maong rights, no, sa morsel of bread. Morsel of bread. Gibaylo lang niya kung Jacob. Nga mo to nga perting sukuan niya nga giilad na po siya ni Jacob. Sa diha nga giangkon ni Jacob patago ang blessing ni Isaac nga ilang amahan. Grabe sukuan ni Esau, gihilakan pa niya na. Diya kaduhan ako giloko ani ako manghod, gitunto ko. Nga lumero iya kong gibaylo ang akong pagkamagulang sa lugaw katong nilatan. Nya karon iyang gikuha gyapon ang akong panalangin. So pastoral nga advices or message sa atong mga sa mga katawan sa Dios. Dili nato ibaylo kana nga privilege. No, di ta magkinabuhi nga sama kang Isaw nga mura ba og wala tay gipaabot nga dako kaayo nga panulundon sa universe. Nga tungod lang sa tag 100 nga kwarta, tag 1,000 nga kwarta, tungod lang sa relasyon sa kalibutan, tungod sa katawa sa kalibutan, sa praises sa kalibutan. Muna ang atong kinabuhi, atong baylo atong dako kayong palaabuton nga inheritance nga gikan sa Dios. So dinhi naatay gikuha nga spirit of adoption usab, no, but before that mato diri God has put his name upon us. Kibali ang iya ngalan niya na kanato. Nasa Jeremiah 49, why shouldest thou be as a man astonished, as a mighty man that cannot save? Yet thou, O Lord, art in the midst of us, and we are called by thy name. Leave us not. So, ingon nga mga anak, ang ngalan sa Dios mauna ang atong gisagupod, gikuha nga ngalan. Mura ba og unsay sa Bible manggod isumpay gyud ang ngalan sa amahan sa anak. Pananglitan,
Moana nga David, son of Jesse. So nagi sumpay, no? Anak ni Jesse, or uh, Jesus, the son of Joseph, or Jesus, the son of Abraham, no? So nagi ang amahan maapil og kabanggit, maapil og kamensyon ang ngalan sa amahan, no? Dito sa anak, diya sa Biblia. Wala pa may apelido sa Bible. Pananglitan na ako, ang apelido sa amahan na ako isimbahon. So simbahon po akong gidadala-dala karon dili nga na sa Bible, wala yung mga apelido sila, pero sa Bible ang ngalan sa amahan mabanggit gyud. Sa akong gikaingon mo ana pananglitan, mo ana nga David, the son of Jesse. So ingana, so unsa ang amahan muupod na siya. So si Kristo imong makit-an nga mabanggit ang ngalan sa Dios, Jesus, the Son of God. So kanang mga Israelite sa una, no, gidaladala nila ang ngalan sa Dios. Nga ang tawag sa Dios sa tibok Israel, my child. Israel, my son. So ang Dios anak, ang Dios anak niya ang Israel. So dinhi ang mga anak sa Dios sama ka nato, no? Gidala-dala nato. In fact, sa ato karon ang tawag sa ato gani Christian. Pero dili na mao ang sentido sa atong bersikulo, pero siyempre naagya koneksyon in some sense niini nga kita mga anak kita sa Dios, tawag ka ng Christians because we are related to Christ. We are the people who believe in Christ. Oh. O unsa si Kristo mausab kita angay ni ana. 2 Corinthians 6:18, and will be a father unto you, and ye shall be my sons and daughters. Diri na katong ang ingon kaganiya nga sons and daughters, saith the Lord Almighty. Revelation 3:12, him that overcometh will I make a pillar in the temple of my God, and he shall go no more out, and I will write upon him the name of my God, and the name of the city of my God, which is New Jerusalem, which cometh down out of heaven from my God, and I will write upon him my new name. So, niagyapon diri ang concept nga gadala-dala kita sa ngalan sa Dios, ingon nga mga sinagop ng mga anak niya. So, then we receive also the spirit of adoption. Now, gi-adapt kita, ingon nga mga anak, pero nakadawat kita espiritu sa pagkasinagop. No, dunay special nga idea dinhi nga nakakadawat kita espiritu sa pagkasinagop. No? Kana bang ang meaning diri nga gitratar na natay spirit nga ang tratasyon nato, ang atong tratasyon sa Dios, ato nagigila ang Dios nga atong amahan. Sa Romans 8:15, for ye have not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. So, meaning doon natin attitude, doon ay bagong spirit, na bagong reality diri sa atong hunahuna. Sa diha nga giadapta, dili lang kay naatay legal status, kundi doon na po'y special relationship nga nabat na nato. No? Kana bang duna natay intimate relationship sa Dios nga atong amanon, kana spirit na of intimate relationship sa Dios. So nagi mahitabo nga intimacy sa Dios, ingon nga amahan o ingon nga anak kita.
So dunay spirit of adoption o gikontrast kini sa spirit of fear. Ang meaning sa spirit of bondage, the spirit of bondage again to fear, kana bang mura og kanang spirit of fear nga naa sa mga demons nga gakurog sila when the Lord Jesus Christ approached them. So they met the Lord, the Lord Jesus Christ with fear and trembling. Mugani ang mga demons doon na sila pagkurog, mukurog sila, mutanaw sa Diyos o mutanaw sa Amahan, mukurog sila, makiatubang kang Kristo. Dili na mo naa sa ato kanang nga fear, kundi kanang dunay fear, kanang nga gisambugan og love mo na ang naa kanato, no? Dili intimate lang pod nga love lang, kundi love nga no dunay reverence atubang sa Dios nga mo approach ta sa atong amahan nga dunay reverence. Ako ma-feel na ako na sa akong mga anak, love ko nila, no? Pero love ko nila with reverence. Sa usa ka pasto, usa na sa mga qualifications nga ang ilang mga anak will revere them will love them with reverence. O mo ni na-question in fact sa ako ni Pastor Alvin nganong tawagon nato reverence ang mga pastor. Kaning reverence nga atong ginahimo sa atong mga ginikanan, why not sa mga pastor nga revere nato sila with love. Dunay respect, dunay revere ta sa ila. No, dunay love and respect. Kung isagula nimo mo ni reverence. No, dili kay galuhod ka nga ga worship ka, no. Kundi reverence ka na nga ginarender sa mga anak sa mga amahan. So, sa ato, ingon ng mga adopted sons, dunay reverence sa atong amahan nga nasa langit. Nga ang atong pag-ila kaniya is dili lang kay intimate nga father, nga murag daddy nato siya. Karon na may mga idea nga ingana lang daddy murag papa ang Dios. No, kundi kaning dinhi is dunay dunay reverence sa Dios with love. Ug kana nga love mo na gihatag sa ato. Ug matud pa diri, but ye have received the spirit of adoption whereby we cry, Abba, Father. Sa amo ni, sa diri sa amo, ako ay half manubo man ko. Sa akong inahan, sa mga kamanubuan, Apa ang tao sa papa. No, Apa, ang inahan ama. Na sa ila dito sa Middle East is Aba. Okay, sa ato sa mga Kabisayan, sa amahan ako, tatay. So muna nga Aba meaning Apa, Father, amahan. So pag anak Aba, dunay special intimacy. Pag anak Father, dunay reverence. Nga ang atong amahan dunay pagtahod kaniya. So kanang Abba Father, Abba tungod kay dunay intimacy, pero gitawag nimo siya Father kay dunay reverence. No, gina-revere nimo. Dili ingon nga Dios lang. Sorry, kanang word nga lang na ako meaning nga alone. Di kay mere. Kundi dili lang kay Dios. Of course grabe na gyud ang bisa mga demons mukurog ang mga demons adiyang mo hinuuna sila sa pagka-Dios, which is angay pud nga dapat gani kita mas sobra pa ta kay Dios ug kita binuhat lamang. Pero dunay
sa diha nga kita gi-admit or gi-adapt ingon nga mga anak sa Dios. Ang nahitabo niini mao nga nakabaton kita og adunay special relationship sa atong amahan. Nga ang atong amahan ingon nga mga anak ta nakabaton kita og kanang isagol nimo ang love ug ang fear sa usa ka amahan ug ang love sa usa ka anak sa amahan. Mao na siya ang mahitabo spirit of adoption. Siyempre, naay mga tao nga sa kanang ato lang gikuha, gikupkup sa atong mga pamilya. Pero wala gi-adapt legally, no? Makabaton ta og special relationship sa ila, murag intimate relationship. At least familiar na kaayos ta sa ila, tapos pero same gihapon nga punto mao na nga sila dili pwede mosulod sa atong kwarto, dili sila pwede nga mo tanaw sa atong mga anak mo gud usay mo kuot sa atong mga bulsa, mo mangayo o mamaraig sa ato. No, walay English concept anang pamaraig nara na sa Pilipino. No, kaning pamaraig iya lang yun na sa anak ug sa amahan. Pero sa mga igo lang nakipuyo sa atong balay, mga gikop-kop lang nato, ato silang gipapuyo, gipaeskwela, gipakaon, of course, atong unsay atong makaon man po nila. Pero dili gyud sila kay di gyud ingon nga dunay spirit of adoption sa ila, di sila makapamaray, dili sila makalambing. Di sila makakuot sa atong bulsa. Ana niya mamaray kuot sa bulsa kay mukuha og sinsilyo. Dili sila mubaba sa ato. Dili sila makatanday sa atong paa o makapauraray sa atong dughan. Kay ngano, igo lang sila gipapuyo. Walay spirit of adoption. Pero lahi itong dunay spirit of adoption kay ako na ako'y pag-umangkon nga actually adapt yun siya. Kibali gitratar gyud siya as daughter sa akong magulang. So ang treatment gyud nila anak gyud. Og siya po ang akong magulang gitratar po gyud nga amahan. Apelyido niya simbahon ug ang tanan. So mamaraig siya, makaparaig siya kay ngano naana na siya ug mo na siya ang sa ato ug sa Dios. Aba Father. Pero dili kay aba lang nga concept kundi aba amahan kay duna gyud Asyano man ta. Ang Asyano, ang amahan dako gyud kaayo og reverence sa anak sa amahan. In fact, sa uban nga mga Asyano nga mga country sama sa Chinese, gina-worship nila ang ilang mga amahan, which is daotan kana, idolatry man kana, wala nato na ginahimo sa ato. Pero ang gusto lang nako emphasize diri nga sa diha nga mutawag kag amahan, duna nay reverence. Pero sa diha mo ana nga apa, ama sa inahan, apa sa amahan. Diri sa Bible times is aba. Medyo kung yun, naagi special relationship existing, endearment nga pagtawag. So dinhi ang ato naatay spirit of adoption. Di nata mo langan kaayo. Padayon ta, fitted, protected, provided for, and chastened by Him as by a father, yet never cast off, but sealed to the day of redemption, and inherit the promises as heirs of everlasting salvation. So daghan pa nga passage din inyo na lang ning basahon sa inyong mga kugalingon.
ang mga passages nga niya dinhi, pero sa pangkinatibuk-an ato na na-discuss kining tanan, no, dinhi. Again, repeated, gikaloy-an, protected, provided for, and chastened by him as by a father, yet never cast off, but sealed to the day of redemption, and inherit the promises as heirs of everlasting salvation. Doon na may mga pangutana, mga kaigsoon. Anyway, atong oras medyo na kunata, para na ni sa next na subject, pero atong entertain kung importante manggigaayo ang mong pangutana. May tungod lang aning kuan pastor. Sa mga angel, adoption ra pud ang tawag sila, same sa tuwa dili. Actually, ang Bible ginatawag lang silang anak sa Dios, pero wala gi-adopt. By virtue lang sa ilang kapag ka-created beings, ang ilang pagka-sons, o sa power nga naa sa ila. Pero di gyud sama sa ato nga gi-adapt gyud ta. So muna ang kalahian, kanindot na lang sa atong sitwasyon nga gi-adapt gyud ta. Okay, so daghang salamat og diri ra taman.